Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista sa atong Ginoong Hesukristo isip Pangulong Pari. Feast of our Lord Jesus Christ, the Eternal High Priest. Gipahinomduman kita niining maong kasaulugan nga kitang tanan sama ni Kristo usa-usab ka pari, labi na sa atong pagbunyag nahatagan kita niining maong gahom ug maong opisyo or buluhaton nga isip pari sa Ginoo. Nya atong trabahoon ang atong pagkapari nga mohatod og kaluwasan sa katawhan. Busa iyampo nato nga ang mga katawhan labi na mga leaders sa nasod ug sa simbahan mag sakripisyo alang sa kaluwasan, dili magpatuyang sa gahom niya mga laglag na hinuon ang katawhan lawas ug kalag. Ato sang pasalamatan ng Ginoo ug atong iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagbuhat sa ilang parianong katungdanan nga maong pagpaambit sa ilang mga grasya nganhi sa simbahan alang sa atong kalampusan nining ato mga proyekto. Ng ato mga namalit og mga slots nga unta tagaan sila sa kalinaw o panalipod sa atong labawng pari. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa huna-huna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Himaya sa Dios didto sa langit Ug ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, imong kabubuton ang paghimo kang Kristo nga labaw ug tunhayng pari alang sa imong himaya ug alang sa kaluwasan sa kaliwat sa tao. Itugot nga ang katawhan nga iyang gilukat alang kanimo pinaagi sa iyang dugo makakabot unta sa kaayuhan gikan sa iyang kamatayon sa krus ug pagkabanhaw
pinaagi sa pagsaulog sa iyang handumanan dinhi sa Eucharistia. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Heneses. Sa pag-abot nila sa dapit nga gitudlo sa kaniya sa Dios, gipatindog ni Abraham ang usa ka halaran ug ibabaw niini gibutang niya ang sugnod. Gigapos niya ang iyang anak ug gipahiluna sa halaran ibabaw sa sugnod. Unya gikuha niya ang kutsilyo aron patyon na unta niya si Isaac. Apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo, Abraham, Abraham. Mitubag siya, ania ako. Ayaw unsaa ang bata, miingon ang anghel. Nasayod na ako nga andam kagayod pagsugot sa Dios, kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Mitanaw si Abraham ug nakita niya ang usa ka laking karnero kansang sungay na sangit didto sa usa ka sampinit. Gikuha niya kini ug gihalad pinaagi sa pagsunog ilis sa iyang anak. Ginganlan ni Abraham kadtong dapita ug ang Ginoo maoy naghatag. Hangtod karong mga adlaw nagingon ang mga tawo, didto sa bukid sa Ginoo ang Ginoo naghatag. Gikan sa langit ang anghel sa Ginoo mitawag pag-usab kang Abraham. Miingon siya, ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ko kanimo sa akong ngalan nga panalanginan ko ikaw pag-ayo, kay gihimo man kini ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko usab kanimo nga hatagan ko ikaw og mga kaliwat nga sama kadaghan sa bituon sa langit ug sa balas sa baybayon. Buntugon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway. Ug mohangyo kanako ang tanang mga nasod nga panalanginan sila, ingon nga akong gipanalanginan ang imong mga kaliwat, kay imo mang gituman ang gisugo ko kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ania ako Ginoo, aron pagtuman sa imong kabubuton. Sakripisyo ug halad wala ka mubuot. Apan mga dalunggan nga inablihan alang sa pagsugot imong gihatag kanako. Mga hinurot ug sunog o mga halad bayad sa sala wala ka mangita. Ug miingon ako, ani mianhi ako. Ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sa basahon gisulat alang kanako,
ang pagtuman sa imong kabubuton. O Diyos ko, mao ang akong kalipay, ug ang imong balaod ania sulod sa akong kasing-kasing. Ania ako Ginoo, ani ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Gipahibalo ko ang imong katarong, diha sa bagang pundok sa katawhan. Wala na ko pugni ang akong mga ngabil. O Ginoo, sumala sa imong hibaluan. Ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya si Jesus miadto sa usa ka dapit nga ginganlag Getsemani, kuyog sa iyang mga tinun-an, og miingon siya kanila, panglingkod kamo dinhi samtang muadto ako didto og magampo. Gidala niya si Pedro og ang duha ka anak ni Zebedeo, og mibati siyag dakong kaguol og kahingawa. Unya miingon siya kanila, hilabihan ang akong kasubo nga halos ikamatay ko. Pabilin kamo dinhi og pagtukaw uban kanako. Milakaw siya sa unahan, mihapa sa yuta og nagampo nga nag-ingon, amahan ko, kun mahimo kuhaa kanako kining kupa sa pag-antos, apan dili ang akong pagbuot mao'y matuman kun dili ang imo. Unya mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an og nakaplagan niya sila nga nangatulog. Busa giingna niya si Pedro, nganong wala man mo makatukaw uban kanako bisag usa lang ka oras. Pagtukaw kamo og pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu apan luya ang lawas. Og mibiya si Jesus pag-usab og nagampo, amahan ko, kun imo gayong ipainom kanako kining kupa sa pag-antos, matuman ang imong pagbuot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa sige na kong pamalandong aning kinabuhi sa pagkapari, dunay duha ka
main functions ang pari nga maoy kumo natong tanan kun ato ning buhaton maliwat gitang Kristo nya unsa man ning mga funksiona unsa man ning mga katungdanana mao ang pag-ampo o pag-antos. Ampo o antos. Kinsa ninyo ang nakatuman ani? Taas ang kamot. Ay mo paglingi sa inyong tupad, mga maritis man mo. Taas lang. So, naay mga 3 ka buok, 4. So, ang kasagaran, wa katuman. Ampo o antos. Mauna si Jesus, isip atong Pangulong Pari, High Priest, nag-ampo o nag-antos. Unsa maning pag-ampo? Daghan sad nato nga ang ampo kutob ra gyud sa pagpangayo. Sigig pangayo. Bitay mo anhi dinhi bisag hapit na mo 90 ang edad, mangayo lang yapon pader, bendisyon ni ko nga blessingi ko pader kay haron mawa ning akong panakits tuhod. Ako hapit na ka mo 90, ako gani nga padoong pa mo sa 60, sakit na maganin tuhod. Kanabang sige ra kitag pangayo. Pangayo. Bisag nag stage 4 cancer na, Ginoo ayuha in taon ko. Ngayo lang yapon. Ang pag-ampo gipakita ni Kristo dinhi o gipakita sad sa unang pagbasa kinabuhi ni Abraham. Mao di ay ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Muampo ganita pasabot mutuman sa sugo sa Ginoo. Mao bitaw nga ang gitudlo ni Kristo natong pag-ampo kanang amahan namo gauna gid diha ang pag-ingon matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Muna mo simba mo ron dinhi ako nagmisa ko ampo man gitawag man the highest form of prayer ang misa. Pero kung niya ta dinhi aron lang pagpangayo dili na mo epekto kay dili na siya pag-ampo. Ang tinuod nga pag-ampo ang pagsugot. Ingkadi na lang dita mangayo pader. Mangayo lagi. Pero muinding yun sa pagsugot. Muna si Kristo nangayo man siya. Ingon siya, amahan ko kung mahimo kuhaaning kupa sa pag-antos diri kanako. Ang iyabang kamatayon sa cross na gimugna ni Judas sa pagbudhi ni Judas. Nihangyo siya na. Ingon siya kuhaa kining kupa gikan kanako. Pero iyang gisumpayan apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman kundili ang imo. Pareha siguro nagmaingon ka, Ginoo, papasara ko sa board exam apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman kung dili ang imo. O di ba? Ginoo, makauyab unta ko kay 35 na akong edad wa pa ko kauyab. Gusto jud ko magminyo. Ang na pagampo. Apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman kung dili ang imo. Pagkaugma na dayon ang uyab ni mong siga kay mata kay kusog kayong musuyop. Ang saman dayo imong isulti, Ginoo, mauna ba kini? Matuman ang imong pagbuot. Di naminyo dayon mo. Siga kay mata, manuyupay kayo. Sigihan na kag kulata. Sigihan na kag kulata. Unsa may mo iampos Ginoo? Moingon sa Ginoo, mausab unta in taon ni siya. Ayaw. Ingna Ginoo, makatuman unta ko sa imong kabubuton kay bunga ba ni sa akong gipangayo nga makauyab og maminyo ko. Makatuban unta ko sa imong kabubuton bisan pag nangahiwi na ning akong naong sa kulata aning adik kong bana. Ana, mao na ikalipay sa Ginoo. Nya unsa man inyo nang buhaton? Ana, Ginoo, makatrabaho unta ko. Ana, nadawat nagtrabaho, porting gamayag sweldo, porti pang istriktuhas amo.
pakauwawan pa ka. Ang sa may imong iyampo, may nga Ginoo in town, muhunong na unta ni sila daog-daog nako, inkrisan unta ko sa sweldo. Ayaw, ayan na. Ing na Ginoo, makadawat unta ko o makapadayon sa pagtrabaho bisan paggamay ang sweldo, nya daog-daogon pagyugog maayo. Kana matuman ang imong pagbuot kay nangayo biya gyud kog trabaho, imo biya ning hinatag ning trabahoa. Nindot no. Plus karon magantos ko sa pagkapari kay minus kayo ang halin sa slat. Ginoo, di ko maingon mahurot unta day ni kahalin ang slat. Ako na nang gusto, pero may biya sa donta. So ang ako lang ingon, Ginoo, makapadayon ta kog baligyag slat, bahala na lag jutay pa ang mupalit. Ana. Nya kamo unsam sa inyong iyampo pagsimba ninyo. Ginoo, madasig ta kog palit og slat. Mataghigayon nga maminaw ko aning misa ni Father Siano. Di ba dito tano? Mahibong lang kay kaugma. Uy, mupalit naman kag slat. Nya pag pangutana nimo sa imong bana napakay kwarta diha dong, wa na palit unta kog slat da. So, kanindot ana, ako ning ibaligya ako mga hiniktan. Pila man ka hiniktan akong ibaligya para makapalit kag slat. Yung kahala, milagro. Pinangga kini niya iyang hiniktan. O niya karon ipabaligya naman. Tungod ito sa imong gugma sa pagpalit og slat. Iya din ibaligya iyang hiniktan. Halin og 20,000. Palit din kag slat nga mga balik 15,000 imong paliton. Ana, 30 ka slats niya ang 5,000 palit ni mog bugas tus inyo saksako palitan pa nimo ginagmayng mga dilata di na mo mapas mo usara kahiniktan nya imo din sige gaos-gaos imong bana sus karon pa jud ko naka-amgo nga kini ding imong paghimo ani mga hiniktan makasulbad sa atong problema nya makapaduol pagid nato sa Ginoo. Ingon din na imong bana ako na good ni. Ama na iksunod adlaw pildi na sad sa tari. Ikaw pildi lagi ka sa tari hurot sa kwarta. Ingon siya sagdi lang day ana damata nang pildi. Ana. Di ba? Magkasinabot na mo. Unsa may bunga sa pagampo, ang gahom batok sa yawa, makawagtang og sala ang pagampo. Matod pa ni Kristo, pagampo kamo aron dili mo daugon sa dautan. Mo yang gisulti dire, wa mo naminaw. Diray, niingon siya, pagtukaw kamo og pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu, luya ang lawas. Ayaw pagsalig sa lawas, kaning panginahanglan sa atong lawas, kay di ni ka maong muampo, sige ranig pangayo. Nya anha man ta madaog sa panulay kana magsigitag pangayo. Ihatag si Abraham sa iyang pagampo, nakabati siya sa Ginoo nga niingon, ihawa ang imong anak og ihatag nga rinako. Isip sinunog iyang gibuhat nya sa dihang iyan untang dunggabon iyang anak wa madayon kay gibadlong sa Ginoo ako ra kang giswayan. Si Jesus gipangayo sad sa iyang amahan aron maluwas ang katawhan pagpabitay sa krus o pagpakamatay. Nihangyo gamay si Kristo pero sa ikaduha niyang ampo nakita niya sa iyang pagampo nga ang kabubuton sa amahan ipabitay gid siya sa cross. Munang siyang ikaduhang ampo ningon siya, amahan ko kud imo gayong ipainom kanako kining kupa sa pagantos matuman ang imong pagbuot. Hastang nindota no. Karon daghan kay nga divorce, daghang na nagbuwag, hasta sa akong mga kaliwat na ay na nagbuwag, hasta sa kaugalingon akong pamilya mismo na ay na nagbuwag sa ilang panagtiayon. Di na madagtambag
Pero moingon ko nila, bulahan gyud mo ug moantos mo. Mo nang ang pag-antos mo ikaduhang trabahos pare. Ampo niya antos. Kining pag-antos makapasantos gyud ni. Ang pag-antos makahatag gyud na siya og kaluwasan. Mo na kining atong gi saulog nga Eucharistia, pag-antos ni sa Ginoo nga nakaluwas nato. Salamat sad kay daghan ang niantos. Dito bitaw ko sa kuan, sayop day ko gahapon akong ingon buhol man ko niadto, Dumaguete man dito. Dumaguete ko niadto atong 29 og 30 ang akong talk pagka 30 katong nasamad ni akong bukton, ni uga-uga naman o gamay. Ni uga-uga. Sa Dumaguete ito, parokya sa Our Mother of Perpetual Help, Balogo. Ang parish priest, akong classmate sa seminaryo sa una, si Father Mark Belos. Iya ditong assistant, si Father Junifer, mauray dito kay nailakaw ang akong classmate. Ang kuan, ang usagid sa akong gi-share nila dito nga kining paghiusa kay synodality man to ilang tema, synodality as the new way of being a church. Nako di man ni new way, karaan naman ni nga way ang paghiusa kanang magkuyog tang tanan, pero ang gikinahanglan mao gyud na kamaotang muhigugma sa atong isig ka makasasala. Kanang paghigugma sa atong isig ka makasasala, antos ang gikinahanglan. Kanang imong tupad, makasasala na, dili. Kasasala no? Klaro anang naong ana. Sige ko no, ingna ko no, ingna na imong tupad, ingna sugod karon antoson ti ka. Sige, ingna. Makaingon ba ka? Antosonon kay nang makasasala. Muna si Kristo nakakita siya, in siya imo gining ipadayon, amahan, ako ning antoson. Ngano man, kay ang makasasala kung imong luwason, mo antos gyud ka. Mabitang pag-adto nako dito, tong nag-CR ko nga naigo ni sa screw ang akong diani, agas ng dugo, ningon dayon ko, part din is akong pag-antos, nga akong tagaag kaluwasan kining mga tawhana. Kay padung man kumutok nila aron sila maluwas. Di hapitan sa Ginoo, mura bag ingong Ginoo ba, may lanang imo aras panit. Ang ako gyud buslot akong kamot, hasta akong tiil, hasta akong kilid, buslot hasta akong nangatusok ang mga samad, akong buko-buko, laksi tungod atong latigo nga naay puthaw ang tumoy sa latigo. Puno akong lawa sa samad, kagamay ra nang imo, usar na kahit. Samtang nagtambal sila ba, mo to'y akong nahuna-huna. Stan Lord no, tinuod yun, antosonon yun, antos pagbiyahe, antos pag kaniniya, samad, napagidaghang pag-antos ani. Pero, naman sa daghang mo palit og slot, maluwas pod. Di ba? So antos lang itag pamaligyag slot ani. Pila na may atong halin ron, ako mong tagag-update ha. Ang atong SBF DAG as of yesterday, ang atong paras kumbinto, ang atong halin niabot na og 21,744 ka slots. Pakpak. Sige lang yun kinahinay. Napay 54,256 slots nga available. Gikan na sa 76,000 karon 54,256. Nya ang atong final nga halin sa atong special slots katong MMPP, Mother Mary's Protective Power, nga mo'y atong gigamit sa kuha nato pag culmination sa Flores de Mayo. 10,000 man to atong gibaligya
ka slots, tag 100 per slot. Ang total natong halin niabot og 11,608 ka slots. Pakpak. Ay, kaya mo da. Nga ang equivalent ani nga figure is 1,160,876 and 22 centavos. Nga ang ato sang gasto tanan atong kulminisyon na ning abot pod og 1,138,461 pesos and 32 centavos. So napay sobrang gamay nga 22,414 and 90 centavos. Pakpaka na to ang Ginoo. Nagi sobrang gamay sa inyong pagkamanggihatagon. So antos taghatag, antos tagpalit, pero daghan baya kayo ang nalipay sa atong gibuhat. Abutan kog alas 2 kaadlawon. Na magampo gid ta kanunay og moantos ugma first Friday na anasad tay vigil sa Alliance of Two Hearts. Ampo ni magsugod ta og rosaryo alas 10 sa gabi, unya alas 11 sa gabi magmisa, nya lahos na nga vigil hangtod sa alas 6. Ampo antos nya mga pilmo dili tulo raman kabukang niya. Ampo na koyog ni Maria ug ni Jesus. So ang iyo nako ang tanang mga mandated organizations nga labing minos magpadala gyud mo og mga 5 ka mga representative sa inyong organisasyon. Kani bang mga mandated organizations o commissions nga niya sa simbahan magpadala mong labing minos 5 nga maoy mo ampo og mo antos niining Alliance of Two Hearts nga vigil, reparation sa mga sala, pagpangayo og kalinaw og kahusay sa tibuok kalibutan, labi na nga mahunong na ning mga gubat og kagubot tali sa mga nasod nga nihatag natog dako kayong kasakit karong panahon na. Kung daghan na ta ang magsigig vigil, di raman ni dinhi sa tong simbahan kaning Alliance of Two Hearts vigil, naa man ni sa tahapitan ng simbahan, ato ning buhaton nya kita dinhi sa San Vicente, magampo ta og magantos, buhat ni sa pari, ako pari nga giordinahan, kamo pari nga gibunyagan, ato ning buhaton. Kay di na basta-basta ang gibuhat siyawa nato karon giatake na tagmaayo, nya ni epekto ang iyang pagpangatake tungod kay jutay na lang ang nagampo. Mo nang ningon si Jesus, pag-ampo mo kanunay aron dili mo madaog sa panulay o sa yawa. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Karon kining atong pag-anhi kamusang naminaw diha sa online nato nga misa, mausad ni ang isultis inyong kaugalingon og ngadtos Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Magampo ta, magvigil ta aron dunay kausaban kining namuranag na nagusbat nato nakahimtang sa kalibutan. Dili lang igo kining mga gubat ni kining mga kalamidad, mga bagyo, linog, lunok, grabe kaayo ang gibuhat sa yawa. Nya sige lang yapon tag kwarta, dili makasulbad ang kwarta sa gubat, dili makasulbad ang kwarta niining mga lunop, linog, kining mga makras, malunod, makras ang eroplano, malunod ang mga barko, dili ni makasulbad og kwarta. Ang makasulbad mao ang gahom sa Ginoo nga molihok matag higayon nga kita mo ampo ug mo antos sinunod ang panig-ingnan sa atong pangulong pari nga mao si Jesucristo. Manindog ta mga pari, mga igsoon, pangayoon nato sa Dios Amahan ang iyang grasya
nga iyang ablihan ang atong kasing-kasing ug magpaubsanon kitang muhangyo sa pag-ingon. Amahan, bukha ang among mga mata. Amahan, bukha ang among mga mata. Nga ang simbahan mamahimong mahayag nga iwag nga mopadayag sa mensahe ni Jesus ngadto sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bukha ang among mga mata. Nga isip buhat sa kaluoy, kanunay natong pangitaon ang mga gitamay, ang mga sinalikway, ug ang mga wala higugmaa dinhi sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bukha ang among mga mata. Nga sama kang Bartimeo, hugot kitang musalig kang Jesus, ug musunod kaniya subay sa dalan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bukha ang among mga mata. Nga ang mga masakiton, ug sila nga nanag-antos, magiusa sa ilang kaugalingon, ngadto sa mga pag-antos ni Kristo, sa ingon, muambit sila diha sa iyang himaya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bukha ang among mga mata. Nga si halang diyong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bukha ang among mga mata. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bukha ang among mga mata. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bukha ang among mga mata. Nga ang atong mga paryente ug mga higala nga nangamatay, makakaplag na sa pahulayng dayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bukha ang among mga mata. Amahan nga naa sa langit, puna kami sa imong gugma o gahom. Ihatag kini kay amo kining gipangamuyo diha sa mapaubsanong pagtuo pagsalig pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday sa paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Itugot kanamo Ginoo ang kanunay ug angay nga pagtambong sa sakripisyo sa misa kaysa matag sa ulog sa hadumanan sa kamatayon ni Kristo gibag-o ang buhat sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo nga anaa kaninyo. Manaw sa kanino. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, kay diha kaniya imong gibag-o ang tanang mga binuhat o gipaambit nimo kaming tanan sa iyang mga bahandi. Bisan tuod siya Dios, iyang gihubo ang iyang himaya o pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo dito sa cross. Ang kalibutan gihatagan niya sa iyang kalinaw. Busa gibayaw siya, labaw sa tanang mga binuhat ug nahimo siyang tinubdan sa kinabuhi nga way katapusan alang sa tanan nga nag-alagad kaniya. Busa uban sa kagahuman sa langit, nagpasidungog kami kanimo pinaagi sa dinhi sa yuta ug pagdaig ug nagdaig kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon,
pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manang sab kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, nila ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw
ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa among paghalad nining sakripisyo nga gisugo kanamo sa imong anak alang sa iyang handumanan. Mahimo unta kaming halad nga tunhay alang uban kaniya alang kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gahom nga makaluwas. Apan mulihok raning maong gahom kung mulihok sa dang atong trabaho or mo trabaho sa taisip pari nga mao ang pag-ampo kanunay o pag-antos. So salamat sa ni Antos pag tabang nato dinhi ang atong mga namalit og mga slots. Ibaw ko nga nag-antos mo pero at the same time nalipay. Muna ang atong halin karon sa atong SBF DAG sa ako nang gikaingon kaganiha 21,744 slots na anaapay 54,256 nga slots na available tag 500 per slot alang nis atong pagpadayon sa pagtukod sa atong kumbinto niya sa ato sang MMPP. Salamat kayo kay niabot gyud ang atong halin og 11,608 slots. Nakahimo kita sa atong gidamgo nga mga kalihukan sa Flores de Mayo ug Santa Cruzan. Niya atong pakpakan ang tanang namalit niini. Salamat kayo. Niya mao to pahinomdom sa atong vigil sa Alliance of Two Hearts. Yan, indot unta ang atong mga mandated organizations o ang atong mga commissions na agi representatives, 15 aron daghantang magampo o magsakripisyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.